na ang sunod mga igsoon nga gisgutan din sa versikulo 16, mao nga ang tibok kasulatan gisulat aron sa pagbadlong. Sa ato pa kung mubasa ta sa Biblia, unya duna tay sala, mabadlong ta. O kung maghisgut ag pagbadlong, walay pagbadlong nga dili sakit. Sakitan gyud ka kung badlongon, nga naman kay mura man kagikasab-an ana. Pero ato hinumduman mga igsoon nga walay pagbadlong nga makadaot. Ang pagbadlong gituyo ka na aron ka mahimo nga maayo. Tipik pa lamang kini nga bahin sa ato mensahe ug ania ang kinatibukan. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Busa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Dios nga balaan, Dios nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Miyerkules, pitsa 26, niining bulan sa Hunyo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madungog ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado, o kadalas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo, sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag, sa Bantay Radyo Bugo City Cebu, o Bantay Radyo Giholngan Negros Oriental. Madung ako kadalas 5 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado, o kadalas 4:30 sa buntag kada Domingo, o sa DYAG Aperidyo Sagay. Madung ako kadalas 5 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, sa akong Facebook account. O sa atong YouTube channel nga Prince Lark, madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. O karon ato sa kita sa awit nga din giuluhan sa imong presensya. Sa dalang ko
presensya may kalaugan ko. Sa imong presensya may kayuhan ko. Sa imong presensya may kalaugan ko. Sa imong presensya may kayuhan ko. Sa imong presensya may kalaugan ko. Sa imong presensya may kayuhan ko. Sa imong presensya may kalaugan ko. Sa imong presensya. Sa imong presensya, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. O karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulong o gala na usab nini ato mensahe. Kung abala nung pulong nining takna, nga tumabasa sa basahon sa 2 Timoteo, Kapitulo 3, Versikulo 16, hanto na sa Versikulo 17, nag-ingon din eh. Ang tibuok kasulatan, gisulat uban sa lamdagikan sa Dios, og mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuuran, sa pagbadlong, sa pagsaway og sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Aron ang nag-alagad sa Dios, masangka pag-ayo og maandam sa tanang maayong buhat. Mao kini ato mensahe kun balanong pulong nining takna og kini sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan katapusang mga pahimangno. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O among langit nung amahan, Dios nga balaan, aniya na usab kami, nining naa sa kabuntagon, amo na usab kang gipasidunggan o gipasalamatan, nining lain na usab nga adlaw, ngayong gipasinati kanamong tanan. Ginoong Dios, aniya na usab kami karon. Migahin na usab og panahon sa pagtuon o pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa 2 Timoteo. Ablihin na usab ang amo makasingkasing karon. Andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan ini nga amo mapulong. Aron nga kini dili gayud mo labay nga kawang sa mong kinabuhi ug aron nga kaming tanan padayon gayud nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Dalaygon kamahan sa walay katapusan. Salamat sa imong kamaayo. Sa ngala ni Ginoong Jesucristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato mensahe karon makigsuonan. Kini sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan katapusang mga pahimangno. Mga igsuon kitang mga tao nagkinanglan gyud nga pahimangnoan o pahinumduman. Tungod kay kitang mga tao limtanon kayo. Bisan pag-unsa ka kamaalamon sa kalibutan, naa gyud gihapon kining pagka limtanon mga igsuon. Di na mawala sa tao, bisang pagbatanon pa ka o bisang pagidara na ka. Ang uban maingon nga ama tiguwang kuno, maayo og memoriton kay ilamang mahinumduman ang ilama kagahapon samtang sila batanon pa. Apan maingon ama tigulang, ama batanon mo'y dili limtanon. Kay ama tiguwang kuno, bisag kaugaling o antipara, bisag gisuot na pangitaon pa kay nalimot.
Pero mabatag matiguang mga isoon kitang tanan doon nagyoy kalimot. Mao ka na nga gikinanglan nga kitang tanan pahinomduman labi na gyod sa pulong sa Ginoo. Og salamat mga isoon nga migahin gyud mo og panahon nga maminaw sa tong programa arong atungod nini padayon nga mapahimangnuan o mapahinomduman ang imong kinabuhi arong nga ikaw dili mahimulag sa Dios noon ikaw kanunay dool sa atong Ginoo. Kay samtang ikaw kanunay maminaw sa balanong pulong, nagpasabot ka na nga dool kanimo ang presensya sa Dios. Nakaroon anita nini atong gibasa dini sa basahon sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 Versikulo 16 hantod na sa versikulo 17 matod pa. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuuran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Dinhi mga igsoon sa versikulo 16 gisgutan ni Apostol Pablo kun unsa kabililhon o kaimportante ang tibuok nga balaang kasulatan. Matod pa, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Sa ato pa, ang nagsulat sa Biblia mga igsoon, mga tao sa Dios o iya mga alagad. Apan samtang sila nagsulat niini, gilamdagan sila o gigiyahan sa atong Ginoong Dios. Sa ato pa, ang tibuok kasulatan atong maisip nga kini namugna tungod sa giya sa Dios, kay gusto sa Dios nga ang iyang pulong mag-abot sa daghan nga mga katauhan. Matod pa, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios og mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Ang tuyo di ay nganong gisulat kining tibuok balaang kasulatan aron nga itudlo ang kamatuoran ngadto sa makatauhan, aron nga makatauhan magkinabuhi na diha sa kamatuoran. Matod pa, ang tibuok balaang kasulatan mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Sa ato pa mga igsoon, ang tibuok kamatuoran makaplagan sa diha nga ang tao magbasa o magtuon sa balaang kasulatan. Mao kana nga kon ikaw tigbasa sa mga libro sa kalibutan, labi na sa mga estudyante nga daghang kay mga librong gipambasa, mas maayo nga labaw sa tanan imog yung hatagag panahon ang pagbasa sa Biblia bisan pa pananglitan kon nakahuman nakagbasa tanan sa tibuok Biblia, mas maayo nga imo na sab nang balikon sa pagbasa kay matag karon og unya samtang ikaw padayon nga magabasa sa Biblia, ang Ginoong Dios magapadayag na usab ug lain nga mga pagpadayag. Og tungod niya na kun duna kay problema ang imong kaguol mahupay nganuman tungod kay ang pulong sa Dios maghatag kini kalipay sa kinabuhi sa tao. Na ang sunod mga igsoon nga gisgutan dinhi sa bersikulo 16 mao nga ang tibuok kasulatan gisulat aron sa pagbadlong. Sa ato pa kun mobasa ta sa Biblia unya duna tay sala mabadlong ta. Ug kun maghisgot og pagbadlong, walay pagbadlong nga dili sakit. Sakitan gyud ka kung badlungon nganuman kay mura man kag ikasab-an ana, pero ato hinumduman mga igsoon nga walay pagbadlong nga makadaot. Ang pagbadlong gituyo kana aron ka mahimo nga maayo. Kun ang usa ka ginikanan mo badlong sa iyang anak, nagpasabot kana nga gimahal sa ginikanan ang iyang anak o gusto niya nga ang iyang anak mahimo nga buutan ug mahimo nga maayo. Ingon usab ni ana mga igsoon kun kita badlungon sa Ginoo. Ang tuyo sa Dios nganong badlungon ta kay dili siya gusto nga magkinabuhi ta sa sala ug magkinabuhi ta sa pagkadautan. Badlungon ta niya kay gusto niya nga kita mahimo nga mga buutan. Ug ang importante diha mao nga sa diyang badlungon ka mutahod ka sa badlong sa Dios. Kay kun badlungon ta dayon mugara Hinoon, ang resulta diha pamtangan ka sa silot sa Dios. Sama sa kabata nga gibadlong sa iyang ginikanan, unya di gyud mo tahod mugara Hinoon nan malatusan, mabunalan Hinoon sa ginikanan. Ug unsay resulta, masakita na Hinoon. Nan kun badlungon ta sa Ginoo mga isoon, kay nakahimo tag mga sala o mga buhat nga dili maayo, kinanglan nga undangon na gyud tong mga buhat nga dili maayo. Kay kun mugara ang tao sa pagpabadlong, nan dili malipay ang Dios ni ana ug mo silot gyud siya sa mga badlungon. Unya unsa toy silot sa Ginoo sa mga badlungon? Linaw kalayo mga igsoon.
Unya kana nga mong silot sa Dios, wala na gyud nay katapusan. Mao nang kinanglan nga matao dili gyud unta magpakasala atubangan sa Ginoo. Ug nindot kayo nga sa diyang badlong unta mutahod dayon ta sa Ginoo. Dili kay magpagahigahi Hinoon. Kay kun magpagahigahi tao niya, di gyud mutahod sa pulong sa Dios, nanduha ka silot at umadawat. Silot tiris kalibutan, kanang tinunglo ka, nga layo ang panalangin sa Dios, unya walay proteksyon nga gikan sa Ginoo, dayon gawas pa ni ana, iit sa pagyo dito sa linaw kalayo sa wana unya'y katapusan. Pait ka ng kinabuhi ang mga isoon, munang labing maayo nga, kung badlungon ta sa Ginoo, pinagi siyang pulong, mudawa ta sa iyang pagbadlong, dili kay mangluod Hinoon ta. Ang uban maigo sa wali, moingon man nga, ako may giigo ni Pastor karon. Di na lang ko maminaw para di ko maigo. Nagpasabot na mga isoon nga di ta magpabadlong. Kay masuko man kon maigo. Kitang tanan mga isoon nga maminaw mga wali, maminaw sa mga balanong pulong o magbasa sa Biblia, maigo kita kanunay. Nganuman, ang pulong sa Dios mutulid manggod ni sa atong hiwi o baliko nga matang sa kinabuhi. Mauna nga maigo ganita sa wali, angay nato na ikalipay. Nganuman, nagpasabot na nga ang Ginoo na higugma ka nato o dili siya gusto nga kita magpabilin nga maglunang sa lapok sa sala, kay gusto niya nga ang iya makatauhan magpabilin gayod nga limpyo sa iyang atubangan. Busa sa diya mabadlong ta sa pulong sa kasulatan, kinanglan nga ato nang dawaton ug ato yung kinabuhion ang kabubuton sa Ginoo. Matod pa ang tibok kasulatan, gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios, ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Ang ikatulong nga giskutan dinhi mga igsoon nga ang pulong sa kasulatan gituyo kini pagsulat uban sa lamdag sa Dios aron sa pagsaway. Sawayon sa Dios ang mga buhat nga dili uyon o dili sibo sa iyang kabubuton. Maumao raning pagbadlong sa pagsaway. Mao na nga nindot kayo nga mugahin gyud tag panahon sa pagbasa sa balang kasulatan para nga masayot ta kun unsa ang mga kinaiya o pamatasan nato nga kinigikasaway sa Ginoo aron nga kining bahina sa atong kinaiya o sa atong kinabuhi atong mausab. Kay unsaon nato pagkahibalo nga kanang buhata sa Yop kun di ta magbasa sa Biblia o di ta magtuon sa mabalanong pulong sa Dios. Busa mugahin gyud ta og panahon sa pagbasa sa balang kasulatan o ka pagpaminaw sa mga wali sa mga alagad sa Dios. O kun atong sabton pag-ayo angay ta nga magpasalamat nga ang Ginoo nagagiya sa mga tao nga misulat sa balaang kasulatan. Nang pangutana kinsa man pananglitan ang mga tao nga nagsulat sa balaang kasulatan. Daghan sila mga igsoon, sama kang Moises nga may gituuhan nga may nagsulat sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros o Deuteronomio. Sa ato pa sa kang Moises daan, lima na ka mga sinulat ang iya na sulat. Sunod si Josue mga igsoon, usa-usab kini siya kaalagad sa Dios nga labihan ang iyang kadako ug pagtuo sa gahom sa Dios sa iyang kinabuhi. Ug sunod ni Josue mga igsoon ang magsusulat usab sa Biblia mao si Samuel o gituuhan nga siya ang nagsulat sa mga maghuhukom sa basahon sa Rut o sa basahon sa una o ikaduhang Samuel. O sunod kang propita Samuel gituuhan nga ang nagsulat usab sa unang mga hari o ikaduhang mga hari mao si propita Jeremias. O ang sunod ni propita Jeremias mao si Isra o Isdras. Ang gituuhan nga mao'y nagsulat sa unang kronikas o ikaduhang kronikas. Og sa basahon ni Isdras, sunod ni Isdras mao si Nehemias. Og daghan pa ama magsusulat mga isoon nining balang kasulatan nga gigiyahan o gilamdagan sa Dios. Og ang tuyo sa Dios niini aron nga kita nga makabasa og makatuon sa balang kasulatan aron nga mabag-o ang atong kinabuhi humanta mabadlong o masaway pinaagi sa mga pulong nga nakaukit o nakasulat dinhi. Busa angay ta nga magpasalamat nga dunay balaang kasulatan aron nga matudloan ta sa kamatuoran ug aron nga mabadlong ug masaway ang atong hiwi nga mga pamaagi o mga binuhatan. Busa kun maigo ta sa wali di ta mahiubos, di ta maguol, di ta masuko kun dili modawa ta kay gituyo kini sa Dios para mabag-o ta.
Ug ang ikaupat nga gisgutan dinhi sa bersikulo 16, nga ang kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios aron sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Gusto gyud ay sa Dios mga igsoon nga kitang tanan mahimong mga matarong. Kay gusto niya nga kitang tanan makasulod dito sa iyang gingharian. Kay dili man makasulod sa gingharian sa Dios ama dili matarong. Mao na nga gimugna ang kasulatan uban sa giya sa Dios, sa lamdag sa Dios aron nga kita nga makabasa sa balang kasulatan mahimo tang matarong ug makasulod na dayon ta sa gingharian sa Dios. Ugma ato ning padayonon mga igsoon ug karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gingyon tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Niaton dunay balatian ihika pangimong kamot sa radio. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andama na kay maghimo na sa bakul sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyutang hikap mo Ginoo og sinatia si Ginoo Kristo ang ato mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, musulbad sa mga problema, magtagbo sa tanang panginanglan og magatubag ni ini nga maong pag-ampo. Sa diyutang hikap mo Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios kang imong pulong dako kay katabang sa among kinabuhi aron nga kami mabag-o o mausab aron nga kami mahimong matarong og mahimong manununod sa imong gingharian og makaangkon gayod sa kasiguruhan. O Dios, pasailua kami sa tanan namo makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Hugasi amo makasing-kasing ug imo akining putli sa imong tubangan. Og panalipdi kaming tanan o Dios ug kurala sa imong gahom iiway sa tanan dagway sa makadautan. Og sulbara o Dios ang amo mga problema ug tagbo ang amo mga panginanglan. Panalangini ang kada usa labi na makatawhan nga malipayon ug kinasing-kasing nga nagatod sa ila ikapulog mga halad ug ang pingi ang ila makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangini o Dios ang ilang mapagpaningkamot matag adlaw ug ayuha ang nag-antos arthritis, diabetes, high blood cancer, goiter ulcer, mayoma, insomnia, malaria, prostate, UTI, dengue, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinai, sa ngipon, sa liog, patol. Mga grabe ginag may masakit, ayuha o Dios maluoy ka. Ug pinagis kamahanan nga ngalan ni Ginoo Kristo, akong giabog ug ginginlan ang madatang espiritu masakit o mabalantian. Gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios milagruhi ang kada usa. Ug bag-uha sa ingpit ay mo makatawhan. Ug himuaw Dios kang tibok pamilya magiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw ang maong panimalay. Ihataw sa bangkalinaw sa among nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kinaw Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapubrihon. Ug among giampo Dios ang kaluwasan sa daghang pamakatawhan. Gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan, humuka ang damay lamang kasing-kasing, aron nga sila mualagad gayod kanimo. Ug kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana sa olibo, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi, labi na nining adlaw nga Miyerkules. Nga ang imo langit ton tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. O Dios, dalay gun ka walay katapusan. Salamat sa iyong pagkamaayo sa ngalan ng Ginoo Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo. Ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Ugmang adlawa, Hunyo 27 adlang Huwebes ang ato nga mong schedule anha paghimoon sa Children's Park, ala City sa buntag. Ala City sa buntag dool sa City Plaza sa Tangub City, Misamis Occidental. Pag alas 10 sa buntag anha sa City Plaza o Plaza Los sa Pagadian City atbang sa Maytaclobo. Pag alas 12 sa udto anha sa Municipal Plaza sa Molavi sa Buanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag sa Buanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon,
anha sa residensya ni Rogelio og Rosalie Apas sa Lagdik, UBT, Josepina, Sambuanga del Sur. Hunyo 28, adlaw Biyernes, anha sa residensya ni Uncle Fredo og Auntie Leticia Baroy. Alas 8 sa buntag sa Dapaon, Sindangan, Sambuanga del Norte. Loyo sa high school, dool sa LBN apartment. Pag alas 10 sa buntag, anha ako sa residensya ni Apolonia Ehidio Regidor sa Baybay Liloy, Sambuanga del Norte, dool sa terminal loyo sa gasoline station. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa City Plaza sa Siayan, Sambuanga del Norte, at bang sa Municipal Gym. O karong bulan sa Hulyo, mga igsoon, mauna ang ako ika-22 katuig sa kumpagwali dinhi sa radyo. Tungod ni ana, aduna kita'y pagsalo-salo nga paghimoon diha sa inyo madapit sa bulan sa Hulyo ug bulan sa Agosto. Hulyo 4 adlang Huwebes, anha ako sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 9 sa buntag. Hulyo 5 adlang Biyernes, anha sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkaalas 10, anha sa Magsaysay Park sa Davao City. Pagkalauna sa hapon, anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City. Ug amo anha sa Toril, Magsaysay Park, Davao ug Kalinan, mao si Sister Evangeline P. Diaz. Hulyo 6 adlong Sabado, anha sa residensya ni Susan Efren Panerio, alas 8 sa buntag sa Motorpol Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. Pagkaalas 11, anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, loyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Hulyo City sa New Corellia, Tagum ug Lupon. Hulyo 8 sa Compostela, Nabunturan ug Santo Tomas. Hulyo 9 sa Panabo City. Hulyo 10 sa Tagbilaran ug Ubay, Bohol. Hulyo 13 sa Lampuyang, PUB Corpus, Patagdumrog, Katahingan, Sentro Placer ug Tadloy, Luna Placer. Hulyo 14 sa Kawayan, Masbate ug Puro Placer, Masbate ug uban pang mga dapit. Ug nining bulan sa Hulyo, mga isoon, dili pagyud pwede nga ma-schedule ko sa tanan nga mga dapit tungod kay dili pa man kaya sa akong tiil, labi na kon makadala kog bugat nga butang. Mosakit gyud ang akong tiil. Bintaha unta kato kun do natay kaugalingon nga sakyanan kay dili man gumapugos sa pag-alasag bugat. Pero sa pagkakaroon na atay plano nga mo-assume o mangutang og sakyanan alang sa Visayas o sa Davao Region, mas maayo gyud unta kato na atay ikakas. Pero tungod kay dili pa man kaya sa atong panudlanan, mao na nga magpaabot lang ta kun kanus-ata hatagan sa Dios sa iyang panalangin. Og alang ni atong gusto mo tabang ni nimbulatuna, text lang sa akong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Og sa dili pa ka mo padala sa imong tabang, text daan kanako arong imo makuha ang sakto spelling sa akong ngalan. Og humani mo padala, i-text ang kompleto nga detalye, ang ngalan sa nagpadala, ang kantidad ug ang control number. Kay kun dili ko ninyo pahibawon, dili usab nako masayran kun kinsa ang nagpadala, busa dili nako na makuha. Mao kana nga paghuman nimo padala, i-text kanako ang kompletong detalye. Ug pwede usab nga ang inyong tabang inyong idiposito sa atong bank account sa BDO, Metrobank ug sa PNB. Pangayo lang kamo kanako sa akong bank account sa BDO, PNB ug Metrobank. O kini akong wali sa radyo, madungog sa YouTube channel nga Prince Lark o sa akong Facebook account. O sa ato makaigsunan nga naminaw kanato sa YouTube o sa Facebook, mas maayo nga kung dunay mga advertise nga musulod nga dili ninyo i-skip. Aron nga sa bisan gamay nga paagi, makatabang ka alang nining bulatuna. O sa Facebook, mga igsoon, adunay usa ka account nga nagamit sa akong ngalan o dili na akong account. Ang akong account, mga igsoon, kanang adunay ako ang mga wali, pero gani kanang walay mga wali nako, dili na akong account. Og ang akong profile pic, kanang gahangad ko nga ganti para onya nagkalo. Pero kanang nagdala sa akong ngalan, nga nagsutana o color puti, dili na ako ang account. Og hantod na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation, ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. Og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu mana kanunay kanatong tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan,
ang gugma mo, Dios, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapag niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo. Kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.